Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Kinsa man ako, ya? Awa. Uy, la! Ha? Oh. Uy. Yay! Daghan siya dala. Si Tito Greggy og nayapiyot! Tito Greggy! Ala, si Miles. Misugat nila. Naunsa man ni si Miles? Ay da, pasag di na lang na ko rin na, uy. Unsa og tuan naman to? Wa na tay mahimo. Uy, hala. Nabalik man din sa mong dapit si Apyot. Uman siyang amo si Girigi. O, ito naghanagda. Basi na ako, anak. Migo, bibing Apyot. Ani atik-atik ta. Atik-atik ko paduol dito ba? Araw na ilang kumakitaan niya. Mabahinan ko. Basta. Madto ko. Ipasangin lang ako. Painom ko sa kabaw ni Pransing. Thank you tayo, Tito. Sa grocery, og imong sinugatan na mo. Embrace ko. Pagkabuutan gani mo, Miles. Bless ko, Tito. Okay. Ay, pagkabuutan na ni mga bata. Eh. Ay, pastilan, Sir Greg. Kay kog baya namo nimo, oy nga. Nagdaka pa magdaghang grocery. Ay, pastil lang. Kinigos ng tansiyang pilaram good na, eh. Nang tasang, tungod sa kasuod itong Gregi o ni Pransing ba, kisang kinsa nga dool sa kasing-kasing sa imong umagad, dool sa gina sa dughan ni Dong Gregi, oy! Dili ba, Dong Gregi? Ikaw, hitpyot. Mao ba? At Ah, asam de, ori na na, wala lagi ko kakita niya karon. bitaw ng tansiyang. Kini raman tos mama ko rin kaniya. Nawa, magkalit. Ano ba? Naunsa ka dyan, Miles? Oy, Dudot. Away kaso. Igo ra mo sa mga naghatod ining grocery o magkigsulti ninyo, dong dudot, day Miles. Oh, Sa gitogo ni Papa ninyo Pransing sa among panagsulti kaniha. ansa? Nagkasulti mo si Papa Francine, Tito? Oo. Nagstorya dahil mo, Tito? Sa cellphone o nangumusta siya ninyo. O nanugon nga pasultihan mo nga pinangga og mahal kay mo niya ngayang pamilya. Kamo si mama ni mo Corina o kamo Dudot, Miles. Mo ba? Kalain ni Papa Francing. Wa naging manawag na mo. Makasulti unta ni. Maugid. Usabay iyang rasundong Rige. Nga ikaw pa magyo iyang gipasultis mga bata. Mahimo ba kita lay magsulti ng tansang? Ug kung mahimo, naalam pod unta si Corina. Kadiyot kay adtoon ako skurina. Laing manggultong iyang pamati. Ni pahuway man. Tabi una. Sige, padayon lang nang. Kadiyot. Naunsa day si mama Kuya Dudut? Naglain ko na iyang pamati. Nga, naglain ang pamati sa among pag-abot, Dudo, no? Pero, wala pa kami naabot, okay na iyang ipamati. Ha? Oh, ambot lang. Apyot, Mahilom na lang ko daw. ang ako ninyo, Miles, Dudot, nga sabta ninyo ang inyong amahan. Kay wala mo masayod kung unsa gyud kadako sa iyang pagmahal ninyo. Gani mato niya nako, andam siya nga mag-antos. Mahatag lang niya ang tanan niyong panginahanglan. Gawas dinis kwarto. Ngano man gud ay kun ikaw lay atong panganak nila matansyang. Total, naingna naman bitaw nimo nga naglain ang akong pamati. Ay, gawas lang gud una.
may gitugon manggod ko nos Francing niya. Unya, gusto sa ni Dong Reggie nga kita rang tulo ang magsulti. Kanang dili makabati ang mga bata sa atong panagsultihan. Sa man gud ay naka-importante mapa? Agawas lang lagi una diha. Bisag respetar na lang. Kay may dabaya ng tao. Usa pa, dili maayong panigingnan sa mga bata kung dili ka moatubang. Kay diha ra ba kaganiha, sawa pa sila. Sige na barog na diha, dali na. Musunod ra ko ma. Sunod ba gyud dayon ha? Sunod ba gyud dayon? Nakaadto na ba ka si Grady sa amo? Ay, may gani kay may suod kong higala sa makang Grady nga. Andam ka nun is pagtabang na ako. Nga wag yung magpaabot o bisan unsang baos siyang kaayo nga rin ako. Yes, guard. Hello? Sir Franz, Telcom. Kinsa, guard? Si Mr. Yan. Unsa kay tuyo ini? Sir Franz. Kadiyot. Hello? Hello, Sir Franz. Yes, ma'am. Si Riani. Unsay akong ikaalagad, Ma'am Rian? Sir Franz, mahimo ba nga magsamok na sab ko nimo? Wa pa gihapon mo report og balik ang atong driver nga si Noy Densyo. Kay ngano man unta di ay, ma'am? Okay ra ka? Okay naman, ma'am. Okay ra ko no, pero murag dili okay ang tuno sa imong tingog. Okay naman, good. Sige na lang. Murag sa akong sabot sa imong tingog, dili man okay. Dili na lang ti kasamukon. Bisan nakapanangin na unta ko sa GM, dili na lang kadisturbohon sa imong trabaho. Okay na bitaw ko, ma'am. Ayaw na lang lagi. Kay basin busy ka. Kay ngano man unta di ay, ma'am. Sa pagkakaroon, dili pa may busy, pero ugma, mabisi na gid may kay moabot ang mga materials nga among gikinahanglan sa production. So, okay ra gyud ka? Oh, ma'am. Kay ngano man unta di ay. I'm not feeling well good, Sir Franz. Uglain yun ang akong pamati. Nagpanglipong ko. O magpahatod unta ko sa akong boarding house. Mao ba? Kada kon mahimo lang ha. Pero kon supak gani sa imong buot, magpaatang na lang tingali kog taxi sa guard. Okay ra ba nimo kun magpahatod ko? Ha, Sir Franz? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!